Mabungahong kagabhion mga igsoon na napogoy i-share ninyo mga igsoon ipadaplin taning resibo ay. Okay. So, rules for happy marriage kaning number 1 ba, no? Never both be angry at the same time. So, na-bless lang ko ani igsoon because this is true, no? Never both be angry at the same time. Unsa ni siya? Rules for a happy marriage. So, ako ni siyang i-share tungod kay it's biblical mga igsoon. Ang kaminyoon igsoon dili kalikayan na ay misunderstanding. Why? Because there's no such thing as a perfect relationship or a perfect marriage, no? So di kalikayan nga naay misunderstanding, masuko ang bana or masuko ang asawa. Apan sakto ni ang gingon diri igsoon nga never both be angry at the same time. Usani sa rules for a happy marriage. Sakto. Kay kung kamong duha magdungan og kasuko, mubuto, muulbo, mas magkagubot pag yun hinuon mo, no? Kung ang bana masuko igsoon dili unta sabayan sa asawa nga masuko, and vice versa kung ang asawa masuko dili pud ang bana mo sabay. Kay kung magdungan og singhag, magdungan og kasuko, gubot kayo nya madunggan sa atong mga anak, di ta mahimong panalangin. Ingon diri ang balaang kasulatan mga igsoon sa Panultihon 14:17, may tungod sa kasuko naay gisulti si Solomon. Ingon diri Panultihon 14:17, ang taong dalirang masuko dalirang masayop, apan ang taong maalamon mapailubon, no? So, once daw magsigitag kasuko, dali ra pud tang masayop. So, sakto na ilang gingon igsoon nga daghang istorya, daghang sayop, no? So, mao nang maglikay ta para malikay ta nga sige dili ta masayop. Kamao ta mo hilom. Ang next line ingon ang taong malamon mapailubon, no? So bisag nindot na kay ibaws isingag, pero kung ikaw malamon bana o asawa nga malamon, kamao ka mo control sa imong dila, kamao ka mo pailob, mo paubos nya, kamao ka mo timing kung asa ka mo sulod nga adto na po ka let's say adto na po ka masuko. Kay normal ra man masuko tapos dili ta magpakasala, no? Kay kung ingani dali ra tang masuko ang bana nya, dali ra po masuko ang asawa, silang duha magdungag kasuko, mao na gingon more talks igsoon more mistakes. Sama sa gingon diri ang taong dali ra masuko dali ra pong masayo, apan ang taong malamon mapailubon. Diya sa pagpailob igsoon makabaton sa dugkalinaw, no? Kanang kamao ta mo control sa tong temper ba tong pagbati, no? Di ta magpada bisag suko na ta kaayo igsoon, no? Kay di na mahinaykan ta ba. I believe we have the Holy Spirit. And one of the fruit of the Holy Spirit, ang pinakalas is self-control. And I believe if we have the Holy Spirit, kamauta magpugong sa atong kaugalingon, no? Para magpabilin ang kalinaw kalipay sa kaminyoon, no? Nya nagingon pud ang Santiago 1:19 sa 20, minahal kong mga igsoon timani kini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion o sa pagsulti o dali masuko. Next line sa 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Nagingon diri ang balaang kasulatan mga igsoon nga maminaw ta dapat una daan paminaw asawa o bana, no? Kung masuko ang bana, maminaw dapat ang asawa. Nganong bana na suko? Kung masuko po ang asawa, paminawon sa nato nga sa mga bana kita nga nganong nasuko atong asawa. Unsay rason? Unsay ang tinuod nga rason? Di kay masuko ang asawa, masuko ang bana, baos pugag kasuko, gubot na kay ulbo mida uban gisila musilaob igsoon, mura nagkayo sige galing ulbo na igsoon. So di maayo dapat kamao ta mo control sa tong dila igsoon, kay ngano man ang kasuko igsoon maayo, pero kung dunganan natong kasuko buto, no? Og dili malinaw ug malipayon ang usa ka kaminyoon. Kay matud pa diri ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios, no? So posible nga ang kabubuton sa Ginoo igsoon, ang gusto ni Lord dili siya nato matagamtaman, no? Dili nato makabot kay ngano man wa naman ta control sa tong emotion, sa tong temper, no? So again, igsoon ang kaminyoon na ay gitawag og misunderstanding. There's no such thing as a perfect marriage, pero mao lagi ni kinahanglan kamao ta mo control sa tong pagbati, no? Di ta madali-dali masuko. Kung masuko atong bana dili na tutugbangan maglumba nag sininghagay gubot kaayo igsoon, gubot paslukot ang kaminyoon magkagubot, makit-an das tong mga anak. Unsa man mo pa mga Kristohanon mo tamong ano saba man mo kayo, diba? Napando lang mga anak, no? So kung gusto ipaabot igsoon dapat kamao ta mo sulti, kamao ta mo timing ba nga kanang dili mo dako ang bubot igsoon, no? Kamao ta mo control tong dila nga kanus ata mo sulti igsoon. Kay ngano man kanang kasuko igsoon usa na siya ka doorway entry point nga makahatag og higayon sa yawa igsoon nga moatake na to. Ingon na balaan kasulatan nga
dili na to tagaag lugar ang yawa igsoon. Mao na nga yes, dili man perpekto atong kaminyoon, pero mao ni timan igsoon kung masuko ang usa, ayaw pud tubaye nga magdungan mo kasuko. Pabuta nga malinaw-linaw aron magmalinawon mo, no? And then sadyang masuko ang bana or asawa paminawa nganong nasuko. So taa ang rason nganong nasuko imong pares. Di kay masuko sa bilahan po nimo kasuko, gubot na kayo. Hantod na uban igsoon nga nagsugod lang sa kasuko, hantod nagbuwag na igsoon, no? Nabungkag ang kaminyoon. Mao na igsoon nga kita nga naay Ginoo naay mga Kristohano igsoon. Kamao ta mo control sa tong emotions, sa tong pagbati unya. Kamao ta mo timing, asa ta mo sul, dili kay magdungan igsoon. No, dili kay magsininghay, magsininggita igsoon. Unya ta magsininggita kung naay mga tabangunon sa balay, naay sunog or something ingana. Pero kung misunderstanding ra sa relationship or sa kaminyoon igsoon, dapat dili ta magdungan, no? Proteksyon na nato atong kaminyoon o proteksyon na nato ang kalinaw ug kalipay sa atong kasing-kasing. Mao nay sikreto sa malipayon nga kaminyon. Usa ka gamayng pagpahinumdum kanato mga higala nining mabungahon nga kagabhion. God bless everyone. Keep safe.